Karon adlaw Miyerkules, pitsa 5 sa Hunyo tuig 2013. Mayong udto Sugbo ug sa mga maabtan ning among pagsibya. Kini si Jason Doval para sa Super Balita. Operasyon sa airport sa Davao, balik sa normal. Balik na sa normal ang operasyon sa Davao International Airport sugad alas 11 kagabi. Humanaugkat ang eroplano sa Cebu Pacific na nisadsad sa airport runway sukad Domingo. Gitagalan sa Aviation Authority of the Philippines ang Cebu Pacific hangtod alas 3 sa hapon kagahapon aron matangtang sa runway ang nisadsad nga eroplano. Si Mayor Sara Duterte sa lahing bahin nanawagan sa mga biktima nga mookooperar sa syudad alang sa pagpasaka og reklamo batok sa Cebu Pacific. Alang sa Mayor, sayop ang ilang gibuhat, sayop ang gihimo sa tanang ahensya nga may kalabutan sa pag-atiman sa insidente mao nga angay silang manubag. Mga pasahero gisultian nga mohatag sa ilang pangalan, mailing addresses o contact numbers aron mas dali ang pagsubay. Gipahimangnuan nga itago ang ilang orihinal nga boarding passes o ticket. Naituksab ang mayor sa gihimong pagtago sa Cebu Pacific sa ilang pasahero. Diin ang uban kanila nakasinati og palakit sa tiyan ug ulo tungod sa trauma nga gidangatan human ang aksidente ni adtong Domingo sa gabi. Tulisan sa Palawan Pawn Shop, taga Sugbura. Kapulisan sa Mabolo Police Station nagtuo nga mga taga Sugbura ang mga nanulis sa Palawan Pawn Shop gahapon sa buntag. Matud pa ni Chief Inspector Ryan De Varas, hepe sa Mabolo Police Station, dayon ng ilang nagsilbi outlet nga duol ra kaayo sa Mabolo Police Station. Ang nadala sa mga tulisan, duha kanila nga mga armado mao ang kwarta nga 150,000, usa ka laptop, 3 ka mga cellphone ug 4 ka mga pitaka. Sa interview sa Super Balita kang De Varas, nagbutyag nga hangtod karon dili pa klaro sa kapulisan ang mga detalye sa nahitabong tulis pan mag-usab-usab man ang deklarasyon sa mga biktima. Si De Varas nagkanayon nga ila pang gipaabot sa ilang opisina ang mga empleyado sa Palawan Pawn Shop aron makuhaan og statement sa maong tulis. Matud pa ni De Varas nga isip usa ka financial institution ang Palawan Pawn Shop kinahanglan nga aduna gyud gwardya o closed-circuit television camera kung CCTV. Giawhag ni Mayor Michael Rama ang katawhan sa Dakbayan sa Sugbo nga di mo prinda sa ilang alahas o mga butang sa mga pawn shop ug mopadala og kwarta sa mga remittance center nga way mga gwardya. Sa entertainment, pipila lang kaadlaw gikan sa iyang Revelation si international singer Charis Pimpenko nakadawat og Media Magnet Trophy sa 3rd Yahoo OMG Awards. Si Charis kinsa mitambong sa launching sa 2013 Yahoo OMG Awards, game kayo nga mitubag sa mga pangutana kabahin sa iyang recent admission nga siya usa ka tumboy. Para sa ubang showbiz reports, bisitaha lang ang specials.sunstar.com.ph/celebrity ug i-follow ang among Twitter @SunstarShowbiz. Maayong balita ang mga mamustahay og loto, wala pa'y nakadaog sa 34 million sa 642. Apan, nabingwit na ang 90 million nga prize sa 649. Ang balor sa dolyar karon adlaw gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas, $1.42 pesos.
Alang sa atong balita panahon, maminaw ta ni Engineer Oscar Tabada gikan sa Pag-asa Mactan Base. Metropolitan Cebu, yun man ang ubang bahin sa Sugbo, probinsya sa Sugbo, magkasinapit karon malabubon ng palagitan o balang kinig mga kusog-kusog na pangulan, karong adlaw inguman ugma. Kunya, umanini doon na kita mapangaluron o inguman sunny day, kunyang Birnis, ubanan sa kinig mga mahinay nga tapos makusog na pangulan sa hapon sa Sabado, inguman sa Domingo sa gabi. Inidala sa sistema sa kiniyahan nga gitawag na to Tropical Convergence Zone. Ikan dinispotan sa Pag-asa Mactan, kini si Oscar Tabada may buntag. Para sa uban pang mga balita, bisitaha lang ang among website www.sunstar.com.ph ug i-follow me sa among Twitter @SunstarOnline ug i-like ang among Facebook page, Sunstar Philippine News. Kini si Jason Dova para sa Super Balita.